Kiniing maong pamahayag gituyo pagmugna aron sa pagpaambit ug pagpadayag sa mensahe sa paglaom, gugma ug kamatuoran mahitungod sa Dios nga pinasikad sa balaang kasulatan, ang Biblia. Ang mga pulong ug mga unahuna nga gipaambit sa magsisibya tuyo ug tinguha lamang nini ang pagsulti sa kamatuoran. Way relihiyon nga gituyo pagligis sa mga pamahayag. Anaara sa maminaw ang desisyon sa pagsabot ug pagdawat sa kamatuoran. Higala, kumusta? Maayong adlaw, ang kalinaw ug gugma sa Dios maanaa kanimo. Maayong pagpaminaw diha kanimo karon. Naglingkod ka ba? Nagtindog o naakay gitrabaho? Nahala, giimbitarte ka igsoon og gigala nga makapatalinghog sa bisan sa mubo lang nga panahon nining mga orasa. Ablihi lang ang imong kasing-kasing o gunahuna sa mga mensahe. Kini ang inyong higala, Pastor John Tudlas. Ang mensahe nga akong ipaambit o ipaabot kanimo karon mao ang kaluwasan. Unsay buhaton aron maluwas? Sa sinugdanan adunay panagsandurot o panag-uban taliwala sa Dios ug sa taong iyang gibuhat. Ang Dios nagbutang sa tao diha sa matahom nga tanaman nga gitawag kinig Eden. Diha sa Genesis chapter 2 verse 8 nagaingon, og naghimo ang Ginoong Dios og tanaman dito sa Eden sa silangan, o gibutang niya dito ang tao nga iyang gibuhat. So dito sa tanaman makaigsuunan di sa Eden, ang Dios nagigsulti sa tao ug ang tao pod nagigsulti sa Dios. So dihay panagsandurot or fellowship, panag-uban taliwala sa Dios ug sa tao. Apan usa ka adlaw niya na mga kaigsuunan, mga pinangga, ang atong unang ginikanan misupak sa ilahang magbubuhat, sa atong magbubuhat. Dunay gidili dito nga pagkaon nga gibutang, no? Unya mikaon sila sa bunga sa kahoy nga gidili sa Dios. Sumala sa Genesis 3 verse 6. So in short, nakasala sila ug tungod nini mi bati sila og kaulaw sa Dios. So sa dihang miduaw ang Dios kanila dito sa tanaman, ang atong unang ginikanan misulay sa pagtago, pagpasalipod sa mga kahoy, mga kaigalaan. Ang sala nakapahimulag og nakapalayo sa tao gikan sa Dios tungod kay nakabati naman sila kaulaw, tungod kay nakasala sila. Tungod niini gihatagan sa Dios og silot ang tao og iyang giabog sila gikan sa tanaman sa Eden. So naputol ang panagsandurot or fellowship or panag-uban sa tao ug sa Dios. Ang sala karon nga ana sa tanang kaliwatan ni Adan ug ni Eva, mga kahigalaan, ang kasulatan nag-ingon diya sa Roma 3:23 nga ang tanan nakasala ug nahilayo sa Dios. So pag-ingon nga ang tanan nakasala ug pasabotan ng tao nga nahimo nga kaliwat sa atong unang ginikanan ni si Adan ug si Eva. So walay exempted, mga kahigalaan, nakasala ang tanan. Tungod sa sala, mga kaigsunan, ang tao mamatay. So doon na kamatayon ng tao. Si San Pablo nag-ingon diha sa Roma 6:23, ang bayad sa pagkasala mao ang kamatayon. Tungod kay ang tanan man nakasala. Ang tanan gyud. So walay pili, mga kaigsunan. Tanan nga mga tao sa kalibutan nakasala. So mudangat kini sa kamatayon kining maong sala. Apan unsa may mahitabo kanato human sa kamatayon? Sa Hebrehanon 9:27, mga kaigsunan, nagtug-an kanato nga tapos niya na hukman kita sa Dios. Sa ato pa, human sa kamatayon, ang tao moatubang sa iyahang magbubuhat aron pagahukman. Nagakahulugan kini nga sa pagkamatay sa tao, ang iyang tinuod nga pagkatao nagapuyo sulod sa iyang lawas. Pero kining lawas, mga kaigsunan, mubalik sa abog. Apan adunay tinuod nga pagkatao nato nga moatubang kining atong kalag, moatubang sa hukmanan sa atong labang makagagahom. So unsay may tabo didto sa hukmanan sa Dios? Ang gipadayag 21 bersikulo 8 nagtug-an kanato nga ang tao paghukman tungod sa sala
Nag-ingon dinhi apan ang talawan, ang mga mabudhion, ang mga malawayon, ang mga mamumuno, ang mga makigilawason, ang mga salamangkiro, ang mga nagsimbag mga Diyos-Diyos, ug ang tanang mga bakakon, mahiagom gayod sa linaw nga kalayo. Na sa ato pa mga kaigsunan, ang tao itambog nato sa linaw nga kalayo. Umao kini ang dapit diin itambog usab ang yawa ug ang iyang mga daotang manulunda. So didto sakiton sila adlaw gabi hangtod sa kahangturan. So saysay na din sa gipadayag 21 mga kaigulaan. So doon ay silot sa kasalanan kung dili hinulsol ang tao ato siya sa linaw nga kalayo nga walay pagkapalong. Apan mahimo kita maluwas ani mga kaigsunan gikan sa walay katapusang silot pinaagis pag hinulsol sa ato mga sala. So si Jesus nag-auhag kanimo sa paghinulsol kanatong tanan. Nag-ingon siya diha sa Mateo 4 versikulo 17, ingon siya nga hinulsoli ang inyong mga sala kay hapit na maghari ang Dios. Ang iyang pag-auhag kanato sa paghinulsol nagapasabot nga buot siyang mopasaylo kanimo. Ang unang Juan 1:9 binag-ingon nga kun isugid nato sa Dios ang atong mga sala, so atong isugid sa Dios ang atong mga sala, dili sa tao, dili sa bisan kinsa nga grupo sa mga leader sa relihiyon, kundi una sa Dios nato isugid atong mga sala. Ingon diri tumanon niya ang iyang mga saad ug buhaton ang matarong ug mopasaylo gayod sa tanantang mga sala ug magahinlo sa tanantang mga kalapasan. So saad na sa Ginoo nga mopasaylo siya sa tanantang mga sala. Take note, giingon sa kasulatan nga tanan, but pasabot walay mahabilin. Tanan nga sala pwedeng papason sa Ginoo, tanang sala pwede niyang pasayloon o pwede kang hinluan, mga kaigsunan. Mo na siya ang maayong balita nga sumala sa saad sa Ginoo kung mga itagpasaylo kung kita maghinulsol. So ikaduha mga kaigsunan nga paagis kaluwasan pagsalig kang Kristo. Ang sunod natong buhaton mao nga magsalig kita sa atong kinabuhi ngadto kang Kristo. Sa ato pa mga kaigsunan ang atong halad, ang atong kinabuhi ngadto kaniya, atong ihalat ang kinabuhi. Aron siya na ang kining magapanag-iya og magbuot niini. Sa Juan 3:16 mga kaigsunan nag-ingon, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay, kaning gitawag espirituhanong kamatayon mga kaigsunan na kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Ang pulong motuo mga kaigsunan nagapasabot sa pagsalig o pagtugian sa kinabuhi ngadto kang Kristo, sa atong Ginoong Hesukristo. Ang yanong pagtuo, kining yanong nga pagtuo kahibalo nga si Kristo maong naman luluwas sa kalibutan, dili igo nga makaluwas kanato tungod kay bisan gani ang mga demonyo makaigsunan nagtuo sa Dios apan ang nakalailang dili sila mosalig o di sila mo tugyan sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios. Matod pa sa sulat ni Santiago kapitulo 2 bersikulo 19 nga bisan gani ang mga demonyo mag-igsunan nagtuog Dios pero dili sila mosalig, dili sila motugyan, but pasabot ba kaigsunan dili na sila musugot sa kagustuhan sa Ginoo. Pero alang na itong mga katauhan kung kita magtuo gyud sa Ginoo, tinanay nga magtuo, but pasabutan na mutugyan ta, musalig ta sa atong kinabuhi. Busa isalig o itugyan nato ang atong kinabuhi ngadto kang Ginoong Hesukristo, nga atong person nga manuluwas atong kinabuhi. Aron dili kita miagom sa kalayong walay pagkatapos kundi makabaton hinuon kita sa kinabuhing dayon mga kaigsunan. Kung ikaw maghinulsol sa imong mga sala, masubo ka tungod sa imong mga sala nga nahimo, mga ikagpasaylo sa Dios, ug unya imong isalig ug imong itugyan imong kinabuhi ngadto kang Kristo mga kaigsunan, maluwas ikaw og dili ka moadto sa walay katapusang silot. Makahimo ka ba pagbuhat nini karon dayon? Ani ay giya sa pagampo makaigsunan, timaan sa pag-lead na ko nimo, asa man ka na karon nahimutang nagtindog, nagbarog, naglingkod, nakagibuhat, patilinghugi sa akin imong pulong sa pagampo aron nga imuhang ikinasingkasing pug kini. So mugiya ko sa mga pagampo og nang hinaot ako og
laom nga imo kining patalinghugan. So iampo kining kinasing-kasing mga kaigsunan aron madawat nimo ang gasa sa Ginoo. Ginoong Hesukristo, nasubo ako sa akong mga nabuhat nga kasalanan. Naghinulsol ako karon, pasayloa ako sa tanan kong mga sala. Ug karon Ginoong Hesus, akong ginatugyan kanimo ang akong kinabuhi. Ako imo na karon, ikaw na ang tag-iya ug agalon sa akong kinabuhi. Gidawat ko ikaw, akong Ginoo ug personal nga manluwas sa akong kinabuhi. Maghari ka kanako, tabangi ako, magkinabuhi subay kanimo. Isulat Ginoo ang akong ngalan diha sa libros kinabuhi. Ginoo, salamat sa pagpasaylo o pagpapa sa akong mga sala. Tabangi ako sa pagkinabuhi subay sa imong kabubuton. Kini kong pag-ampo sa imong ngalan Ginoong Hesukristo. Amen. Igsoon og gigala, kung imo kining ginaampo sa kinasing-kasing, igsoon ayo pagduda, ay ayo pagduduha nga imong madawat ang gasa sa Ginoo nga kinabuhi nga wala katapusan o kapasayloan sa imong mga sala. So kinahanglan mo ampo ikaw karon, sukad karon nga makadawat ka o nakadawat ka sa kaluwasan sa pagtugyan sa imong kinabuhi nga tukang Ginoong Hesukristo. Buhata kini sa imong kinabuhi sa tibok nimo pagkatao mga kaigsunan. Asa man ka nahimutang sa kada adlaw bisan asa ka punta. Sampiton nimong Ginoo, mga lagad ka sa Ginoo, magsulod ka sa Ginoo, magbasa na pud ka sa iyang pulong. Igsoon og gigala, doon ako'y 5 kabutang akong ibilin before ko mo tapos nining waong pamahayag karon. Letter A, accept or admit that you are a sinner. Kinala tong angkonon makaigsunan nga makasala kita aron atong madawat ang kaluoy sa Ginoo. Kay katong tao makaigsunan nga dili mo angkon siyang sala, dili makadawat og kaluoy. So kina ato angkonon atong hinumduman na kanon nun pag-angkon, pagdawat sa ato ang kauglingon nga makasala kita. Ikaduha makaigsunan, believe, pagtuo, tumuo ka kang Ginoong Hesukristo. Ang imong pagsalig, pagtuo kang Ginoong Hesukristo mao ang makaluwas kanimo. Kanato. Letter C, confess your sins to God. Imong ikumpisal, imong itugyan sa imong sa ato ang Ginoong Hesukristo ang atong kinabuhi. Unya atong mga sala atong itugyan sa Ginoo, atong pangagpasaylo. No, letter C, confess your sins to God. Atong isugid sa Ginoo, nya i-confess pod ang pangalan sa atong Ginoong Hesukristo diha sa imuhang baba nga siya ang imong Dios ang manuluwas ug hari sa imong kinabuhi. And letter D mga kaigsunan, dedicate your life to God. Imong ihalad imong kinabuhi sa Ginoo. Sumala pa Salmo 37 bersikulo 5 mga kaigsunan, itugyan sa Ginoo imong kinabuhi, salig kaniyang mutabang siya kanimo. So ang pagtugyan, pagdedicate sa imong kinabuhi sa Ginoo, dako kay nagkahimuan sa imong kinabuhi. Sunod mga kaigsunan ang letter E, endure your faith in God. Ang imong pagpadayon, paglahutay sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Dili paigo nga imong nadawat ang kaluwasan karong adlaw, unya di kaugma di na pud ka mga lagas Ginoo. O dili paigo ang imong pagdawat sa kaluwasan karong adlaw ni kaugma magpakasalan sad ka. No. Ang tinud-anay nga tawo nga nagkinabuhi nga gawas nun sa sala, nagkinabuhi nga layo sa sala, ug nagkinabuhi nga nagbiya sa kasalanan ug wala na nagpakasala. So ang atong pagtuo makaigsunan atong klaruhon. Kung nagtuo tag Dios, kinahanglan atong ipakita sa atong mga gawi o sa atong kinabuhi nga nasubay gyud sa kabubuton sa Dios. Di lang kay igo lang ta sa baba, igo lang ta sa atong sulti, kundi ato pong ubanan sa buhat ang atong pagtuo makaigsunan. Kay bisan gani ang demonyo makaigsunan nagtuo nga dunay Dios, apan dili sila mo tuo o dili sila mo salig, dili sila mo sugot sa kabubuton sa Dios. So kitang tao dito magparehas sa yawa, dito magparehas sa mga demonyo. Nga igo lang nagtuog Dios pero dili mo sugot sa sugo sa Dios. So kung tao gani makiigsunan nga parehas ra og buot sa demonyo, mo na ginaingon nga demonic ang maong nga pagtuo. Kung gusto tang atong pagtuo tinud-anay, Dios nun nga pagtuo makiigsunan, klaro gyud nga pagtuo gyud nga ubanan og buhat makiigsunan, tinud-anay nga paghinulsol
ug pagtuo sa tong Ginoong Hesukristo. Ang tinuod nga pagginulsol mga kaigsunan mao ang pagbiya sa kasalanan aron magkinabuhi nga matarong og Dios nun balaan at tubangan sa tong bugtong buhi nga manaluwas nga mao atong Ginoong Hesukristo mga kaigsunan. So dinhi na ko matapos sa kuang unang pamahayag mga kaigsunan. Ang sunod nga pamahayag akong iskutan kini tinud anay nga pagginulsol og pagtuo sa atong kinabuhi atong klarohon mga kaigsunan kung unsay mga butang kinahanglan tong hinulsulan, biyaan, talikdan aron magsunod kita sa kabuton sa Dios. Salamat sa imong pagpaminaw karon o ginaot ko nga ang Dios magapanalangin kanimo maghatag kanimo dugang pangkaalam kahibalo sa pulong sa Ginoo. God bless and salamat sa sunod nga gayon nga maminaw ka nini nga sunod nga mga pamahayag.